Yawards New Year na ba yun niya? Wala pa ko yapon ko'y trabaho ba? Kapoy na kay sa balay may trabaho, inigmatan ako sa buntag. Sige, nagyaw-yaw si mama. Murag masingga ng bakba. Tapos mo pumapustan sa balay, pero mangita na yun siguro kong trabaho eh. Mangutanan lang ko sa kong mga parik, mga sweetom to sila, mga negosyante man to. Oh no! Kasi masingit kung nila silang mga negosyo ba. May pag-atong na kukuna si Marjong. Pre, account pre. Oy, sige pre, bukas Okay pre, ba sobra sa New Year pre. Ganyan na pre, minggo plot pwede makuha. Gamay pre. Abe pa lang ulit ta. Ganina Gamay na pre ah. Ganina rin ko si pangitag minggo plot ba? Ano suroy makadere pre? Naku, tuyo ang dasi mga pre. Tuyo. Kanang kuan mo pre, nga pila na ko katuig nagtambay ba, murag New Year man ron, gusto na ko new me, dapat magtrabaho na ko kay sumukol na kasi tambay pre. Bitaw pre, maayo mo po ng tambay kay og na yung mga sunog-sunog, mga dali raman na sila kaluwas-luwas gud pero maayo po makatrabaho po ka paps. Gani kay para ugnay ko gusto paliton, mapalit na ko ba? Anang isa pa aton sa kinahumani mo paps? Grade 1. Kasi masingit ko mo si mga negosyo diya pre, grade 1 ako naman pre. Grade 1. Murag lisod-lisod juga kasulod yung trabaho na karon paps pero nakoy konsing mo. Nakoy ipakuansin mo nga trabaho. Unsa man na? Unsa pre, basta maka trabaho na tarong. Trabaho na ko na. Tarong kayo ni, wala ka lang ibuhaton, mukatawa lang ka paps. Pinaan ka na, 10,000 imong adlaw, mukatawa lang ka. Mukatawa ra? Laba ba ya brood ni mo eh? Sugdan na nato na diyan pre. Sugdani mo. Kung saan mo ko magsugod? Pili na karon adlaw. Wala ni pasa nag mga bidita, wala ni mga Wala na, katawa sa dabi. Katawa sa. Kusga pa. Ang katawa niyo na kusog. Inana pre, pasa na pre. Pasado na na. Unsa magsugod daw niya? Unya na dayon? Magsugod daw niya. Sige. Asan ko magkatawa pre? Magkatawa ka, i-assign ka sa lamay. Okay ra sa mo ah. Sila may pre, magkatawa. Sino katawa sa lamay pre? Buang ning bata ni seryoso man ang trabaho kaya ang mga tao sa lamay nagsubo. Ginahanglan og tao nga makapakatawa sa ila dito ah. Mo na musulod ka dito ah, wa ka lang buhaton, magjuker-juker ka dito ah. Paita po ng trabaho pre. Bismillah man mo, ano? katawa pre, ako na po lamayan kit. Butlan ko na naglayog dito kay nagsubo gani sila, nakatawaan ko sila. Yaga man mo ang Wala trabaho ka. pre. Basta ako nag-offer ako nimo trabaho, awa ko karon no. Hayay ra kayo. Dagay na kay ko gipang kuan dito ah. Kanang gipang rito ng mga tawa sa lamay. Apil na ka dito ah, 10,000 mga adlaw. Pasang siguro ko na pre, basig magdito lang sa nang tanan sa kupong Mr. Lim. Wa man ni klaro ning trabaho pre, mo disgrasya mo na. Bala Pre, ka. salamat pre, sa minggo plot. Pasi. Grabe naman yung bagnuta ni Joyce akong garden. Uy! Ugay yun yung wala na hinluan ba? Kaya nabisi sa New Year o Pasko. Pre, Ay, pre! pre, happy new year pre. Ah, minggo trada ba? New Year na sa may tiradan ni mo karon. Naon ta koy tuyo si mga pre ba? Tuyo, saan na? Ay, sa mo kami kaya naghinlo sa Ay, garden sabi ba? na. Di agod pwede ra man ko na nimo unya tiwason di. Nakoy kita nun diri strawberry o grapes ba? Kung Ay, di combine. grapes wala man lagi oh. Alam nga, natabunan dig sagbot no. Pero saan na nung kuwan ba? Problema nung dira. Pre, na kay ka-offer sa ko nga trabaho pre. Kay gusto na kay kong trabaho pre ba kay kung tambay ko sa balay pre saba na kay bakba ni mama pre murag masinggan ba. Kuy, nang inahanglan dahil kag trabaho ba? Unsa gani mo nakuan gani Paps? Yung nahuman ni mo schooling? Squilly. Unsa gani nahuman ni mo nga schooling gani Paps? Grade 1 na gani no. Grade 1 nako, magnaka diri sa platong lugar Paps, maglisod ka nagsulod trabaho. Kung naman kay sudlan nga trabaho ana si 25 imong adlaw. Ana, mga kargador ka pero don't you worry. I will offering you. Sa na offering mo pre? One Paps na hiring dito Paps kuan matadiro. Matadiro? Oh, nai tropa na ko to nang hire og matadiro. Kaya kay na ko nung matadiro pre bisa magpiyungan ako na pre. Kaya rin kayo ka. Kuan biya to 15,000 yung badlaw ato. Uy, mas dako na katong offer na madong 10,000 ra nya wa pa jud klaro. Way klaro kani. Klaro kayo ni. Ana pre, murag mututo ko sa mga legit. Matadiro. Legit. Hawd nga ka mo patay baboy. Mo patay nagbaboy? Oh. Maski pagpatyon ta ka. Uy. Chilandra mo na Kaya yung kay taon na ka. dali ra kay ng patyon ng baboy eh. Gusto man balak mo magsugod kay nang hire. Kuan biya to sila kanang urgent hiring biya to. Kuan pre kanang as soon as possible ba makasugod ko dayon. Ah, pwede karon. Karon sige pre pero mangtan na lang sa ko pre basig na mga requirements pre baka balo biya ka wala ko yung mga valid ID mga No requirements needed ni. Okay na si mo grade 1 bisa pag wa kay nahuman no experience needed. No requirements wala ka tanan ko. Test daw wala. Okay ka na ako pre nya masugod na ko dayon. Magsugod ka? Pero ano lang ni Paps, nag-adapt ng sila new technology good. Technology oy. Kay
lahi na ang style sa ilang pagkuan ba, pagpatay sa baboy. Maski pa kung sa pa style ana pa balihon pa na Ay, ko. kaya ni mo i-adapt. Kaya kay na ko na Ah, dali ron po kayo noon pod. Ang imo ra mang learner ba ako, pastor makita lang ako nagkaisa, mabuhat na ako na Ah, dali ron bitaw kayo. Ang imo ra mang igulgul dagom. Ha? Sa igulgul dagom. Dagom? Ang kadako sa baboy niya, dagom ram. Mauna pa man sila kung kamatay sa baboy, dinunggab sa dagom. Ingon ka, paslirner ka. Aslin na, lagi pre, pero abi man ako ka ng mga sundang nga dako. Usa man dagom nga, pagitik lang na sa baboy na. Ana-ana, tusok-tusok. Ah, wala, rin pa yan, tusok-tusok. Ruga diri sa dagom, mo ito mamatay. Usok ang dagom na, mura naman nimong gigitik ang baboy ana. Mao na, di Mura ka kang makatrabaho ba kayo? Reklamador kayo ka, bahala kayo. Basta kayo kung nag-offer na ko si Mua. Kaya unsa man ang mga trabaho niya pag-offer sa kuway? Wa man yung mga klaro, wa yung mga Reklamador ito kawa diri, Bik. Akong grapes, drink, strawberry, nawala na. dako lagi sweldo lagi ilang mga trabaho gi-offer sa kuwa, pero ako pa yung nagmamatay pud. Asa mo tong sunkis ka Ay. na imun, bay? Nawala tong sunkis ka na imun diri. Klaro nga. Pare na ko yun, abi man akong tarong sila kay mga negosyante. Sa puto lang pang-offer sa kuwa nga trabaho nga inamaw man to. Pagpunta sa mga nagyuyaw mo ka. Yaw-yaw kasi may di magyaw-yaw na, gi-offeran kong trabaho sa kong mga pare. Pero way klaro. Ano mo may klaro? Langan na mga inamaw nga trabaho ba? Ganaan ka ng baboy, patyo ni mo niya, dagom rin gamit. Kasi pag buang, binuang man na. Ano? Ako pa yung namatay sa baboy. Pero, ito di ba HCR man imong kuya? O HR. Anong day? Kasi, kung anong trabaho dito ba? Ingay mo kuya ba na trabaho ko ba? Akit sa farm nila. Oo, masingit ko dito ba? Times sa... Pero Pops, ano kinauman ni mo? Ang nakaproblema ang guna nito, kay grade 1 ako nauman. Duwan. Na, problema di kayo na ba? Sa kuya, di ka kasunod dito, kay kumpanya man to. Pero sa kung angkula sa farm dito, murag makasunod juga dito ka. Farm? O farm. Kana, maragkaya na kayo na ako ng farm, masih pag caretaker ko dito. Ay, kaya na kayo mo Pops, pero ang problema lang dyan dito ah. Sige, nagilaki ang baka. Sige lang. Oh, Unsa man ako kanang ningita sa tigpahilom? oh, ngita sa tiba ilong. Kaya ra kay na ano naon naman ng baka mo hilom naman na. Astilan. Nya, unsa man dala ko dito si mong pan si mong uncle kay mga play ko ing nga mga play ko ba. Sa karon dayon? Karon dayon kay katrabaho na kay ko kay pada nana ko trabaho ba bagong tuig malihian ko nay trabaho ba. Gusto na na dyan kay Pops no? Gani no katrabaho na kay ko. Pero lahi biyang warto pumaagi para mo hilong ang baka. Si lahi nga ana-anaon naman guna wa naman. Dili na naon. Kung gusto ni mo baka pag mo ilak. Na, binuang man ang kuguson kadako sa baka niya akong kuguson. Mao ginangita siya no. Wala madatugan ko ako mamatay ko. Wala ko kanya buga mga play wala may kuha nimo dito na lang ka. Kot man na inyong mga trabaho niyo pang offer parehar yung tanan ba mga ang mga trabaho niyo gi-offer sa kuha kanang way mga klaro. Salig kay grade 1 ra tayo nana ninyong patrabaho sa kuha. Daggan man nag-offer sa mga trabaho pero reklamador kay ka. Kung manuray pa ka dito sa silingan. Wala, normal ka daw. Pasin na nito gaw. Wa may pulos na inyong pang Kani offer mo, ko magdungag ra mo ka sa kabad trip nako. Pero tama bitaw may pag mangguna na ako silingan.